Miss Russell Galido Villanueva, na mo requested ay kinsa siya. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisalikan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kag laing nilalang pulikan nako. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya wala ako, wa man ako'y pagkulang dito giyan kong tanan. Pagkasakit handumon ang kagahapon pa, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. Ug karon kami ngawang mihari ning dughan, kay king gugmay mo man gibudhian. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kag laing nilalang pulikan nako. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang gitong yan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang gitong yan kong tanan. Alright! Thank you, Raz.